DXDC Radyoman Report. Gibutyag sa Department of Trade and Industry Davao Region nga way na itabong hoarding sa supply sa bugas sa rinon sining panahon na. Sa interview sa DXDC Arimen Davao kang DTI 11 Regional Director Dr. Maria Belin Ambi, giingon ini nga way mga negosyante og bugas ang nagtagog supply sa ilang mga budiga kini aron sa batuhayon lamang ang presyo sa merkado. Sumani Director Ambi nga pakyas ang interagency sa pag-establisar may tungod sa rice holding human na uway mga traders ang nakitaan og pagduda nga sila nagtagog stock sa bugas sa ilang mga budiga sukad sa miaging buwan. Gipasabot sa direktor ang timaan nga dunay rice cartel sa usa ka lugar kini mao ang pagkuwang sa supply sa mga kamerkaduhan. Busa kumpiyansa ang buhatan sa DTI 11 nga dunay mapalit nga bugas sa merkado ang mga Davaoenyo sukwahi sa ubang dapit sa nasud. Busa way nakita nga rason ang interagency aron magpahigayon og surprise nga pagsusi sa mga budiga sa bugas sa atong dapit tuyo sa mando ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nga susihon ang mga budiga sa bugas sa rin 11 ug sa Dakbayan sa Davao. Gikan sa DTI 11 kasama mo sa balitog serbisyo publiko, Radyoman Jewel Veray Tatak, Arimen. Tatak RMN.